and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. I only live to love you. After years. Tigay ko sa imong number. Tapos pag-contact ako nimo. Salamat na lang, Harvey, pero dili mahimo ang imong giingon. Dili ko pwede nga magbuot-buot og lakaw. Ang ako ng mga sponsors ang makadana mo og suroy. Salamat na lang ha. Arin ako. Ayaw sa. Ay. Puso mo na! Alam ko. Daddy! Dad! Tumagang ako pangutan na do. Puso mo imong plano. Ngayon mo magigunitan ang bukto ni Aliyah. Wa sir. Ang ambot ako ipasabot nga mangayo lang ta ko siyang phone number sir. Kay happy naman ang akong birthday good. O gusto na ko siyang imbitaron. Dili siya pwede mulakaw nga wa mi. O dili siya pwede nga ipasa niya sa laing tao ang iyang phone number. Understand? So, let her go. Taka na! Abi na ko kung sa imong tuyo ni Aliyah. Wa ba din mo siya sultihi? Nga dili ka pwede manghatag sa imong number niya? O nibisan gid siya? Isutihan, sir. Padungog ko. Hoy! Pahama ko nimo. Pahamak pa din magtugas tinuod. Kitabangan ng karon, di pa sa kuser ni mo. Hey, time ba? Di ba kamong kauban na itong katubitawang nagkita ta sa bukid? Kito ganing ibaligyaan mo saging ni Ada? Oo, sir. Sumigo mo? Pero how come nga murag nalain man ang timpla ninyong duha? Gamay nga misunderstanding na sir. Nga pwedeng mudak ko kung muli ko yung tumboy nga ko. Ayaw mo, ana. Migo gani. Migo gid na. Daddy, ato na lang sugatan si Ada. Tana, Dad. Gigutom man ko niya. Gusto ko mag-snacks. Pero hapit naman mo gawa si Ada. Unya lang kumukaon ko na siya. Sige, Tana. Do, pasensya na ha. Pero dili gid pwede nga ihatag ni Aliyah nimo ang iyang phone number. Pero pwede kong magto sa inyo sir. Asa dayang inyo? Dili pa panahon na aron mo dawat o bisita si Aliyah. Mga pasensya ka na ha. Pasensya yun. Aliyah, Tana. Di mahimo. Kinahanglan nga makatultul ko sa ila. Wa ko makauyon sa gibuhat atong bata, Ada. Ako gito siyang gipasidanan mintras siyang giduol o gipakigsultihan si Aliyah. Puguso. Dili mayang kumpiyansahan. Kalit yung mibukal nga akong dugo dihang akong nakita nga iyang gikuptan ang bukto ni Aliyah. Ngano man to, Aliyah? Ngano to? Namugusog pangayog number. Sa rason nga gusto ko nun niyang imbitaron si Aliyah sa iyong umaabot nga birthday. Kuya, wagad. Kadasgado ko niya. Masam kayo plano? Kaya ko niyang maksyo kalami. Gabo na kong tinidor, no? Pati si Samad. Tilaw siya sa kong kumo. Ha? Otrosan ka. Tinidor. Aw, mansa di ay. Oo niya. Ha? Kaya, Aliyah? Ano naman? Imo siyang gipalayas? Ha? Aw, gipalayas naman, gipalaom. Ha? Kuyawa ko niya. Imo gitando. O saman? Mutambong ka? Dili gyud. Mao gani nangulit. Kay gibalibaran lagi ni Aliyah. Sa pagkatinuod lang, madlo kay ko ato niya, oy. Ngano man? May gibuhat ba siyang dili maayo nimo? Wa man, Daddy. Sige magkukugli kay anak niya kay dili ko gusto nga iya kung samukon. Tinuod na dadi uy, basta malantawan na gani ni Aliyah nga magduong na to si Harvey, mudagan na dayon ni. Musunod na lang sad ko bisag wa ko hilabti. Para unado. Yay. Hulong sila. Kano ka? Bahala na. Basta
ako isang sundan. Aron ko makatultul ko na sila pita mo puyo. Lord, kung nasayop mang ganay ko, kininiya sa kong hula-hula, please, forgive me. Pero, kalit mo kong gikulbaan. Huwag ko makauyon sa isinang nga ako nakita ka kanina. Nahadlo ko katigalig. Doon na pa'y lain nga hitabo nga dilimayo kung dili ni nako masolusyonan. Ang kibuhat itong patanong lalaki. Nakuyawan ko siyang estilo. Dili mayong kumpiyansahan. May tawag ka, Daddy. Ah. Adawiya? Hain naman ka. Niya sa Cebu? Ganong imo mong pangkibiyaan. Oh, unsa? Wa manggod. Mubalik ka gyapon ko diha. Dili man pwede nga kalimtan ta ka. Love ko nimo. Oo. Labaw pa di bisan kinsa. Ako ang espesyal. Oh. Sige ha. Babayo na ha kay nagsakay manggod ko. Manawagan niya ako nimo, okay? Migo na kay ko nimo. Namiss masabti ka. Ayaw pagdugay diha. Balik na nga rin. Sige, sige. Sige, bye. Sige na, Dok. Mula sa tagpauli. Kay gusto na ko sulbaran ang problema ni Aliyah. Bingo! Ni ade mo din ha? Huwag tinaguan nga di mabulga kung ako na ang mangitaw paagis pagtuki nini. Aliyah, paabuta ko sa usan ining mga lawas. Aliyah? Ato sa kwarto na mo, Daddy. Nihigda kay labad ko ng iyang Mo ba? Ako sa nga doon. Aliyah? Labad ko na yung Ato ba nga ako? Gusto ko matug. Ato ba nga sa ko? Oh. No. Naghilak man lagi ka. Ano man ka? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!